A pagan can become a believer through humility, while a believer can lose the faith by following his own passions. Ang usa ka pagano makabaton og pagtuo pinaagi sa pagkamapaubsanon. Samtang ang usa ka magtutuo mawala sa iyang gituuhan tungod sa pagsunod sa iyang mga kagustuhan. Mga igsoon, kini ang bililhong pagtulunan nga atong makatunan sa mga pagbasa karong adlawa. Diya sa Ebanghelyo, from the Gospel of St. Mark, chapter 7, verses 24 to 30. Ani akining usa ka inahan nga miduol kang Hesus ug nangaliw po alang sa iyang anak nga babaye nga giyawaan. Ang maong inahan giinanta usa ka Syro-Phoenician woman taga Phoenicia sa Syria. Nga sa dali nga istorya, wala siya'y pagtuo nga Hudiyo. Sa mga mata sa mga Hudiyo, kining maong babae usa ka pagano. Giingnan ni Hesus ang maong babae, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak o gipakaon sa mga iro. Agoy, kalain ba aning mga pulunga? Mura mag-insulto kaayo ni sa maong babae. Imagine, gipakairo siya o ang iyang anak. Tinuod ba ning atong nadungog? Buot ba insultuhon o pasakitan ni Hesus ang maong babae? Mga igsoon, sa iyang pagkasiya, dili gyud mahimo ni Hesus ang pagpasakit sa balatian sa maong babae. Nasayod ta ang kasing-kasing ni Hesus puno sa gugma ug kaluoy, ilabi na sa mga kabos ug sa mga gagmay diha sa katilingban, sama niining maong babae nga may dakong panginahanglan ug tabang. Sa pag-ingon, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ma-imagine nato ang naong ni Hesus nga medyo mipahiyom ug nga kini iyang gisulti sa paagi nga pinakalma, dili pinasingka nga murag ng insulto. Jesus only was expressing the cultural belief of his people to test the faith of this woman. Para manggod sa mga Hudiyo, ang mga pagano sa mga iro ug dili angay mudawat sa mga grasya gikan sa Dios. Kini nga panghunahuna mga igsoon, gigamit ni Hesus dili tungod kay ingon usab niini ang iyang gituuhan, kundi dili aron sukdon ang pagtuo sa babaye kaniya. Para kang Hesus, ang gugma sa Dios alang sa tanan, dili lang sa mga Hudiyo. Ug kini karon mao'y iyang buot pamatud-an pinaagi ni ining maong Syro-Phoenician woman. Tingali, kun ordinaryo pa kining maong babae, mudaga na siya ug muhilak human madungog ang gisulti ni Hesus. Apan mga igsuon, kining maong babae usa ka inahan nga adunay masakiton nga anak. Ug nasayod ta unsay pwede himuon sa usa ka mahigugmaong inahan para sa iyang anak. Buhaton niya ang tanan nga pwedeng himuon. Magpakiluoy ni kutob sa iyang mahimo. Tunlo niya ang tanan niyang garbo. Magpaubos siya kutob sa iyang makaya, basta para sa kayuhan sa anak. O kini ang gitubag sa maong babae kang Hesus. Apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamesa, makakaunman sa mga mumho sa mga anak. Wow! Grabe kini nga pagpaubos o pagkanindot ani nga maong tubag. Ang mga batid sa Biblia makaingon gud sa tibuok ebanghelyo, ha?
sa tibuok ebanghelyo. Wala pa'y tao nga murag nakalupig ni Jesus sa pagbinayloay og mga pulong. Kinirang maong babay. Dinhi, mura lang og nalupig niya sa Jesus. Bisan ang mga iro diha sa ilalom sa lamesa, makakaunman sa mga mumho nga mahagbong sa mga kabataan. Mga igsoon, kining maong inahan, wala mangayo sa tibuok, wala siya mangayo og daghan. Gusto lang siyang muambit, bisan gamay, bisan salin-salin, bisan pisik lang sa grasya sa Diyos. And you know what happened? Because of her great humility, she received great mercy from Jesus. Ang Ginoo miingon kaniya, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na, ang yawa migula na gikan sa imong anak. Ug giingnan ta, sa pagpauli niya, nakaplagan ning maong inahan ang iyang anak nga naayo na. Mga igsoon, ang nindot nga nahitabo ning maong babae, sukwahi sa nahitabo kang Hari Solomon diha sa unang pagbasa. From the first book of Kings, chapter 11, verses 4 to 13. Si Solomon atong nasayran, mao'y pinakamaalamon sa tanang tao, puno sa mga grasya, nakasunod siya og lig-on og nahiusang katawhan, bunga sa paningkamot sa iyang amahan nga si David. Si Solomon, sikat kaayo, gamhanan kaayo, ug miila siya og Dios. Apan, ato na sayran karon, sa kaulahian, nawad-an siyag pagtuo sa Ginoo. Nganuman, unsay nahitabo kaniya, si Solomon mahilig sa babae. Daghan siya kasawa ug daghan siyag mga kabit. Gidani siya sa iyang mga asawa sa pagsimba sa ubang mga Diyos. Wala siya magmatinud-anon sa Ginoo. Dili siya ingon sa iyang amahan na si Hari David. Mga igsoon, diha kang Solomon atong makita ang mahitabo sa mga tao nga magpatuyang sa ilang mga gusto o kailibkon. Mawad-an gyud sila og pagtuo. Mawad-an gyud sila og Ginoo. Usa kini kabutang nga pwede mahitabo kanato kung maharian kita sa atong tawhanong kagustuhan sa bahandi, gahom o pasidungog. O sa atong tawhanong mga kailibgon o kaulag. Karong adlawa, duha kadalan ang atong nakita. Ang dalan nga gisunod sa usa ka babay, usa ka inahan nga nagpakita o talagsaong pagpaubos o dakong pagtuo kang Hesus. Siya mao'y angay natong sundon, isip modelo sa pagkamapaubsanon o sa dakong pagsalig. Nakita usab nato ang dalan nga gisunod ni Hari Solomon, ang dalan sa pagkamapahitason o pagkamapahimuslanon. Gitagbaw niya ang iyang kaugalingon o nalalimta niya ang Diyos nga mao'y nagpangga kaniya. Dili nato siya angay nga sundon. And we always remember this. A pagan can become a believer through humility, while a believer can lose the faith by following his own passions.